Hey, what's up minasan? Konnichiwa. Ano, kuha na ni Sam. Kumusta rin niyo dia? Karon kay anday lingaw. Bawa nakadiri sa Japan. Laay kistanan. Karon ako na tag buka to mga video about sa mga kinabuhi diri sa isip usa ka OFW. Nakarang kita mayo sa ganiha nga video ganiha about sa mga ang atong istorya karon about sa mga vending machine diri sa Japan. Kung magisgot kag vending machine diri sa Japan, grabe kuan kay sila tanaw na ko advance kay sila kay ang mga tao diri komportable na kay stanan, dili na kinahanglan pa para sa Pilipinas. Moadto baka sa tindahan palit kuan pa kay baka murag hasol ba gamay ba diri lang mga daghang klase sa ilang vending machine diri na ay mga ilimnon, nasa mga sigarilyo, nasa mga pagkaon. Kung adto ka sa ubang vending machine sa mga station, mga nindot daghan sa vending machine nila diri nga card ay mo gamiton. Imo ra swipe yung card, dili na kinahanglan muhug ka kwarta. Diri sa Tokyo daghan jud kay na ang mga vending machine. Nagkatag na diha daplin bisan og wala kaya ingong kuan. Ana ka kuan lagi diri kay safety juga diri sa Japan. Kalahian lagi sa Pilipinas kay murag kuyaw juga sa Pilipinas murag doda gila ko mabungka kawaton maron unsa ba diri. Safety juga tanan, wala jud manghilabot ng mga kawat. Wala pa kasaway dari ka magtrabaho ako ray bilin-bilin akong bagda sa place karsada. Wala pa kasaway na anak nawadaan ko. Bisan og daghan jud kay tao dari sa public tanan. Ang nakakuan lang diri sila about sa vending machine nila. Convenient ang mga tao, dili na puglag kwarta, makapili ka, sample karon tinginit. Siyempre, ang ilang ganana, bugnaw na siya. Kung bugnaw sa ilan na sang kuha na i-reset na sa nila na init na sa tanan. Grabe ka-advance ang Japan, makahingo, makakuhaan juga dari lugar, ma-amaze juga silang lugar ba. Wala na mo mga experience sa Pilipinas. Ilang mga kuan dire kuan kasi hilig sila og kanang madalian ba. Dili na sila kinahanglan mag daghang hassle bitaw. Mo inana ng mga ilang style na unta pohon may buhon. Sa Pilipinas na may daghang mga vending machine pero mapili lugar. Mapili ra nga lugar. Dili ibariha diri ba nga naras mga raplin bisan pag mingaw kay wala ning palitan diha. Naagi na siya. Okay. Tuwan juga na nila, gamit juga na tanan nila. Tapos mga vending machine nila diri. Pareha guys ato ta. Dito ta mo. Sa ilang vending machine diri sa Japan. 1, 2, 3. So guys, mao na siya guys. Ano man diri. Cupcake.
Sani sa kuan paborito na ko. Dili nga kape rin sa Japan. Tamis mo sa tamis. Mahabo panahon pareha sa Japan, yung sa Pilipinas ba nga makaada pag ginanay ba nga makakuha dyan ako sa convenient bisa na ng Pilipinas kulahi ka advance about sa mga technology. Pero po maabot rin ako na tinhila ko kutob o sunod po napatay mga video nga mabuhat about sa mga kalahian sa Japan o sa Pilipinas, mga tutorials aron sad sa mga makanhi ganahan mo rin Japan, ganahan mo ma-apply, ganahan mo trabaho, bakasyon mo ron, ganahan mo yung mga idea. Dili na sad mo ignorante ba. Pareha na ako first time ignorante. Na ignorante rin pohon makabuhat ang mga video na kung natay oras taas ang mga bakasyon sa pagkakaroon kinesa lang o ganahan mo sa akong video, pwede rin mo subscribe, like and comment down below para sa atong maabot ng mga video nya. Minasang daghang salamat o di nila kutob og sunod sa